Oh my God! Wow! Ay, padong na mi George. Dugi sa kay ka-start ang make-up mo Jay boy. Ha? Imong singa na. Oh no, wala. Wala pa lagi to make-up eh. Lagi anak bitaw ko. My God, kaya pa niya nga. Kanang isara niya dapat mga mama dapat make-upan pa lang ta. Dapat start jud mo ato 6 jud 5:30. Safer painkiller. Wala ka na sleepy mo. Sleepy. Lagi.
each other. Sige sa balong kanin.